Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pasayloan ako pa, ha? Ipaasa ko naman, ha? Ayun na. Hain naman ang nakapamabdos nimo. Oh. Anong di man nimo siya kauban, ha? Ako may boyfriend, Sarah. Siya ang imong boyfriend, Sarah? Bless ko pa. Naalang na siya igamay problema sa pagsulti, pre. Tawgon talang kag pare kay murag maglisod kog litok sa imongan. Kuan, kining mauni siya nakapamabdo sa kong anak. Hoy, Sarah, ano mo kay tiyog-tiyog diya, ha? Mao ba na imong boyfriend? Mauna siya pa. Ako bitaw. Ayaw lang paguna-huna og lain, pre. Ang iharag yung pagsulti, maoy diferensya, pre. Og tingali, naibog si Sarah ni Mateo, kay gwapo man sab ang akong anak. Di mong good. Kuan, kining, pwede bang ako nang dadon si Sarah sa amo? Ani lang una ko din, pa. Ang buot ni mong ipasabot, kami mo'y mamay, ha? Nayabag naman tingali ka, Sarah. Pre, tingalig mahadlok pa si Sarah nga imong silutan. Ay nga nung ako siya silutan, naimian ko naman ko siyang pagmabdos. Nga ako manggod nga, ngiladanaon nga niya din si Sarah. Murag siya nang hagad. Ani lang si Sarah? Amo lang siyang ikuyog, inig pamahayo niya na mo, pre. Gamay raman ang pabor, pre. Kining, kuan, mahibong bang makigsulti na ko ni Sarah na kamera? Anong ato magbiyaan, Sarah, ma? Aron matagan ko sila gigayon nga magkasulti. Mipiya baya si Sarah sa ila. Tingalig sukmagon, Sarah, sa iya papa. Dili na mahitabo, Mateo. Ako lang doon, Sarah, ma. Ayaw ha, Mateo. Dinhilang ta. Sarah, mautoy nakapamabdos nimo? Mao pa. Nahigugma kag abno? Pa, dili abno si Mateo, uy. Og, hinayala na imong tingog pa, Bi, kay basig madungkan kanila. Pinanggabi kayo ni Ma'am Pri na si Mateo. Ay, ambot lang, Sarah. Dudag yun ko. Ako pa, wag gid magduda. Pinangga kayo ko ni Mateo. Ay, nahigugma kag yun ang tawhana. Bahala na gud sa imong pagtuo kang Mateo pa. Basta kay na in love ko niya. Ambot lang yun, Sarah. Duda yun ko na nakapamabdos ni mo da. Pa, please lang, gusto na. Ani lang una ko din, O kung magasabot na sila si Ma'am Prina ug Mateo, bahin sa among kasal. At tuon na tikas ato. Di ka na binuang, Sarah. Nganong binuang man? Nagpakauwaw ka din, O sabi akong kaawawan din, pa. Dali pa yung mga ganihinoon si Mateo kay ako man sing lutuan sa paborito niyang pagkaon. Di ka mauwaw nga makikuyog ni adtong pahong-pahong. Pa, please lang, Bi. Ayaw kong pugsa aron mawad-an kong respeto nimo. Unsa? Ayaw pala biig saway ang amahan sa akong anak. Mal. Sige. Mulakaw ko. Pero magpaabot ko sa iyong pag-adto sa bahay aron sa buta na inyong kasal.
Lakaw na papa ni Sarah, ma? Ayaw na pakita sa amahan ni Sarah. Pasagdi nga ihatod siya ni Sarah. Ay, samot siya duda na ko, ma? Iyan na ng problema. Ako'y mangayog pasaylo sa pag-arogante ni Papa, Mama. Okay lang. Ako siyang gisabot. Dili sabtuod lalim sa iyang bahin nga maunalay iyang nasayran nga mabdos ang iyang anak. O mitipon pagyud ni sa nakapamabdos niya. Ma'am Brina, Ayaw lang kalain sa akong gisulti ha, Sarah. dagan kayong salamat sa imong pagsabot na ko, Mama. Sure ka na? Nga si Mateo mao'y imong pakaslan? Ngano di ay kung kami duha Sarah ma ang magpakasal? Di ka sugot? O wa kay gusto, ma? Ay, gusto anak, uy. Maubayay akong gipaninguha nga malipay ka. Abi na ko, di ka sugot. Mateo, dili ko gusto nga imong singhagan si Mama nimo, ha? Ay, wa mong ko singhag, Sarah. Wa siya masuko na ko, oy, Sarah. Animal yun niya si Anton. Siya yun na kaingon ining tanan. Mao to inyong kanta. Wa ka makilig. Unsa ko taon ako pagkilig? Nga wa may lami ang inyong gikanta. Dili na ako ma-present sa amo na ko manager sa 5-star restaurant. Unsam day mo gusto? Kanang bag-o. Kana bang musyagit ang maminaw. Unsa man to inyong gikanta oy? Binisaya pagyud. O mong gunay uso ron? Ang ako ba kanang permi ninyong madungog sa mga FM stations? Unsa? Mao na. Pulos na good chicks ang imong gihuna-una, Anton. Mao nang wakay kalibutan unsa gipatukar sa FM stations. Sa ato pa, di mahalin para nimo ang among banda. Dili. Awi naon. Di man siya na ako na priority ang banda. Unsa man ako sa pagpangwarta sa inyong grupo? Kun wa mo'y paningkamot. Sagdi lang gud. Ano di ka magmahay? Mag-meeting mi. Og tun-an unsay mga binag-urong kanta. Kanang ikaw mismo mo'y makilig. Kana? Oh. Mibagting ang imong cellphone. Diri na ang amahan ni Sarah. Nangita na ko? Ano ikaw may pangitaon? Wa di mangita ang amahan ni Sarah sa nakapamabdos niya? Nangita. Pero mao'y paggawas ni Mateo. Ug ang imong manghod mao'y ni Angkon. Salamat kayo giluwas ko ni Mateo. Pero si Sarah, misugod nga si Mateo mo ay mamahimong amahan sa iyang gimabdos. Ay, way nahimo si Sarah. Oh. Naluoy tahon ko niya. Isog man da ituod ang iyang amahan. Isog ma? Insultador. Bastos. Maayog gani kay nangayog pasaylo. Uy, wa na ko'y problema ma. Animal ka gyud Anton. Imo lang yung giamong ang imong mangpod. Pauli diri. Kay wa pa gyud ko matagbaw sa akong kalagot nimo. Sarah, kasal na ta? Maluoy man ko nimo, Mateo. Naamong ka lang gyud sa tinunto sa imong maguwang. Nganong among man? Lipay man, Mateo. Huwag gani kuhadlok sa ibo papa. Wa ka mahadlok. Isog biya to siya, Mateo. Mao nang ayaw gyud pagpatakag sulti sa iyang atubangan, ha? Igusap siya ako kumo. O unsa? Igo siya sa ako kumo. Kung iya kang kasabaan. Samot na jud kung iya kang dapatan. Patay jud imo papa. Mateo, magpakasal kid ka na ako. Ingon man, Brad Anton, pakasal tang duha, ka doon na naman ko'y munika, kanang muhilak ba? Mukatawa, o kanang mulakgaw pa, Jud. Huwag gid in taon kay kalibutan unsa nang kasal.
Naamong ka lang gid sa kabuang sa imong maghuwang. Kay baw lagi ko. Kun pananglit, makasal na tang duha. Asa man ko? Sa akong kwarto. Unsa may imong buhaton ako? Mateo, unsa imong buhaton ako human sa atong kasal? Tanaw lang ko nimo. Labanan ka na ako kung awayon ka sa akong Brad Anton. Mateo. Misugot na dahil ka nga makasal mo daw si Mateo. Wa ko'y choice. Wa man ka dinhi sa dihang miabot si Papa. Og si Mateo mo ay mitubag sa dihang nangutana si Papa. Kung hain ang nakapamagdos na ko. Maayo din pagkaseminar na ako si Mateo. Mukatawa ka lang? Ha? Wa ka maluoy si mong manghod nga gihimo lang ni mong kiko? Hay mas kuyaw kung mabunog ka sa mga mahan, ha? Angay kang magpasalamat nako nga ako da ang gitudluan si Mateo. Silbahis ka? Ha? Imo na sa kong gisagpa, ha? Pabawsa ko, ha? Pabawsa ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!